Ari kita sa kinabuhi ni Maria ug ni Elizabeth. Kinsa ni si Maria ug si Elizabeth. Kini si Elizabeth mao ni siya ang ig-agaw ni Maria. Maria nga nagbuntis sa Espiritu Santo nga maong Ginoo. Kini si Elizabeth ayang gianak mao ni siya si Juan magbubunyag. Atong basahon na. Ningon siya sa Lucas 1 nga risa 26. Sa dihang unom na kabulan ang pagbuntis ni Elizabeth, gisugo pag-usab sa Dios ang anghel nga si Gabriel nga moadto sa Nazareth nga usa ka lungsod sa Galilea. Gipadala siya dito sa dalagang putli nga gingalag Maria. Si Maria kaslunon na kang Jose nga usa sa mga kaliwat ni Haring David. Sa pag-abot sa anghel dito kang Maria, miingon siya, Maria, magmalipayon ka tungod kay ang Ginoo uban kanimo o gipanalanginan kaniya. Sa pagkadungog ni Maria niini nahasol siya pag-ayo ug iyang gihuna-huna kun unsa ang kahulugan niini. Mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok. Maria, kay gipakita sa Dios ang iyang kaayo kanimo. Magbuntis ka og manganak og lalaki, ug Hesus ang imong ingalan kaniya. Mahimo siyang bantugan ug pagatawgon siya nga anak sa labing halangdong Dios. Ihatag sa Ginoong Dios kaniya ang gingharian sa iyang katigulangan nga si David. Maghari siya sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan. Ang iyang gingharian mulungtad sa walay katapusan. Mingon si Maria sa anghel, unsaon man niini pagkahimo nga wala pa man ako'y bana? Itubag ang anghel, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug ang gahom sa labing halangdong Dios. Pagpabilin kanimo busa ang balaan nga bata nga imong ipanganak, paganganlan nga anak sa Dios. Tanawa ang imong paryente nga si Elizabeth, ang uban nagaingon nga dili na siya manganak tungod kay tigulang na kaayo siya. Apan karon unom na kabulan ang iyang pagbuntis. Tungod kay mahimo man sa Dios ang tanan. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, matuman unta kanako ang imong gisulti, ug unya mibiya ang anghel kaniya. Mibisita si Maria kang Elizabeth. Sa paglabay sa pipila ka adlaw nangandam si Maria ug nagdali pag-adto sa usa ka lungsod didto sa kaburkiran sa Judea. Misulod siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Elizabeth. Sa pagkadungog ni Elizabeth sa pagpangumusta ni Maria, milihok ang bata sa iyang tiyan. Gigamhan si Elizabeth sa Espiritu Santo ug sa makusog nga tingog miingon siya, sa tanan nga mga babaye ikaw lang ang gipanalanginan sa Dios ug ingon niini. Gipanalanginan usab niya ang imong gibuntis. Usa kini kadakong dungog alang kanako. Kay gibisitahan ako sa inahan sa akong Ginoo. Kay bisan gani ang bata sa akong tiyan, malipayon nga milihok sa dihang nakadungog. Nadunggan ko ang imong pagpangumusta. Bulahan gayud ikaw nga nagtuo nga matuman kanimo ang gisulti sa Ginoo. Ang pagdaig ni Maria sa Dios. Mingon si Maria, nagadaig gayud ako sa Ginoo. Milipayon ang akong espiritu tungod sa Dios nga akong manluluwas. Kay gihinumduman niya ako nga iyang ubos nga sulugoon. Sukad karon magsulti ang tanang mga tawo nga bulahan ako tungod sa labihan nga mga butang, tungod sa kahibulungan nga mga butang nga gihimo sa gamhanang Dios kanako. Balaan siya nga Dios. May kaluoy siya sa mga tawo sa matag henerasyon nga nagatahod kaniya. Gipakita niya ang iyang gahom pinaagi sa iyang mga gihimo. Giabog niya ang mga tawo nga mapahitason sa ilang kaugalingon. Gipakanaog niya ang mga gamhanang hari sa ilang trono, ug gituboy niya ang mga mapainubsanon. Gitagbaw niya sa mga maayong butang ang mga gigutom, apan gihinginlan niya nga walay gayoy dala ang mga adunahan. Gitabangan niya kita nga angay nga iyang mga sulugoon nga mga kaliwat ni Israel, kay wala niya kalimti ang iyang mga saad sa atong mga katigulangan nga kaluy-an niya sa walay katapusan si Abraham ug ang iyang mga kaliwat. Mao kini ang gisulti ni Maria
ug mipuyo siya dito sa ilang Elizabeth og mga 3 ka bulan ug unya mipauli siya. Ang pagkataon ni Juan nga tigbautismo. Iya miabot ang panahon sa pagpanganak ni Elizabeth ug nanganak siya og lalaki. Sa pagkadungog sa iyang mga silingan ug mga paryente, kung giunsa siya pagpanalangin sa Ginoo, nakigduyog sila sa iyang kalipay. Sa 8 na adlaw ang bata, mitambong ang mga silingan ug mga paryente sa pagtuli kaniya. Zacarias unta ang ilang ingalan kaniya sama sa iyang amahan. Apan wala mosugot si Elizabeth. Miingon siya, dili mahimo kinahanglan nga Juan ang ingalan kaniya. Miingon sila kaniya. Apan wala gayud kamoy paryente nga sama ni ana og ngalan. Ug ilang gisinyasan ang amahan kung unsay iyang gusto nga ingalan sa iyang anak. Misinyas siya nga hatagan siya og sulatanan ug dayon misulat siya. Nganli siyag Juan. Natingala gayud ang silang tanan. Diha nakasulti si Zacarias og gidayeg niya ang Dios. Gikulbaan ang tanan niyang mga silingan ug mikaylap sa tanang dapit sa mga kabukiran sa Judea. Ang balita mahitungod sa maong panghitabo. Ang tanang mga tawo nga nakadungog niini nakapamalandong ug nakapangutana. Unsa man ka kining bata ini kadako niya na niya. Kay klaro kayo nga ang gahom sa Ginoo anaa kaniya. Nag-ingon diri nga atong isa-isahon, no? Atong isa-isahon. Nag-ingon siya dinhi. Unsa ganito? Nga nagpakita ang anghel kang Maria o ginadeklarahan siya nga magbuntis kag bata nga lalaki ngalan mo siya Jesus. O kini si Elizabeth. Nibisita si Elizabeth. Mibisita si Maria kang Elizabeth. Pagpumusta ni Maria kang Elizabeth nga iyang igagaw. Nilukso ang bata sa tiyan ni Elizabeth. Tungod sa kalipay kay giduaw di siya sa inahan sa Dios. Unya, sa pagkataon na, sa nanganak na si Elizabeth, ginganlan siya og Juan. Nganong nganlan mo siya Juan, ingon ang mga silingan. Nga wala may parente nga Juan. So, ingon si Elizabeth, nganli siya Juan. So, muto Juan. Pag nganlan og Juan, dito nakasulti din si Zacarias. No? Nakasulti din siya. Nganlan siya og Juan. So, pagpanganak ni Maria, pila to ka bulan? 3 ka bulan siya nagpuyo dito kay Elizabeth, no? Taas gito ilang mga ipang istoryahan. Og nipauli siya og ginganlan siya diri nagdayeg si Maria sa Dios. Ang pagdayeg ni Maria sa Dios. Nganong nidayeg man si Maria sa Dios? Tungod kay nahibalo siya ang iyang gibuntis nila lang si Espiritu Santo kay walay laing Dios, si Kristo lang. Tao si Maria nga putli ulay nga dili siya Dios, no? Dili siya Dios. Si Maria, tao si Maria, normal sa manato. Apan dito sa iya ang kaluoy sa Ginoo ug gipanalanginan siya muna nagkaanak siya og kay kini si Maria Hodyo, no? Hodyo. Mao na nga dito gipili kaniya o si Elizabeth usab nga mao si Juan magbubunyag, no? Nga ngano man gituyo man na sa nganong giinana man na siya sa Ginoo. Atong basahon diri sa Mateo 3 atong isumpay. Niingon siya diri. Mateo 3. Unya miabot ang panahon nga si Juan nga tigbautismo anak ni Elizabeth, no? Gisumpay na nako. Miadto sa kamingawan sa Judea ug nagsugod siya sa pagwali ngadto sa mga tawo. Miingon siya, pag hinulsol kamo
ug biyae ninyo ang inyong mga sala kay ang paghari sa Dios haduol na. Si Juan mao ang gisgutan ni propeta Isaiah sa dihang miingon siya. May tigbalita nga nagasinggit sa kamingawan nga nagaingon siya, andama ninyo ang agianan alang sa Ginoo. Tulira ang dalan nga iyang pag-aagian. Ang bisti ni Juan hinimo gikan sa balhibo sa kamilyo ug ang iyang bakos panit, ang iyang pagkaon dulon og dugos. So kani day si Juan, wa ni siya nagpuyo og balay no dito ni sa kamingawan ug ang iyang pagkaon dulon og dugos. Daghan gayud ang miadto kaniya nga mga tawo nga gikan sa Jerusalem, sa mga lungsod sa Judea ug sa mga lungsod nga duol sa suba sa Jordan. Gisugid nila ang ilang mga sala ug gibautismuhan sila ni Juan dito sa suba sa Jordan. Nakita ni Juan nga daghang mga Pariseo ug mga Saduseo ang nangadto aron sa pagpabautismo. Mingon siya kanila, kamo nga mga kaliwat sa mga bitin, kinsa ang nag-ingon kaninyo nga makalingkawas kamo gikan sa silot sa Dios nga hapit na mo abot? Kung tinuod nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala, pamatud-in ninyo kini pinaagi sa inyong mga binuhatan. Ayaw kamo pag-ingon nga dili kamo silutan tungod kay mga kaliwat kamo ni Abraham. Kay bisan gani kining mga bato mahimong himuon sa Dios nga mga anak ni Abraham. Timan-in ninyo kini ang atsa andam na aron iputol sa punuan sa mga kahoy. Ang matag kahoy nga wala mamunga ug maayong bunga, putlon ug ilabay sa kalayo. Ako nagabautismo kaninyo sa tubig sa pagpaila nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala, apan may moabot sunod kanako nga mas gamhanan pa kay kanako ug dili gani ako takos nga mahimong iyang sulugoon. Siya magbautismo kaninyo sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Sama siya sa tawo nga nagapalid sa iyang giani aron ilain ang timgas gikan sa tahop. Ang timgas ibutang niya sa abrudiga, apan ang tahop sunugon niya sa kalayo nga dili gayud mapalong, no? So unya migikan si Jesus sa Galilea ug miadto kang Juan dito sa suba sa Jordan aron magpabautismo. Dili unta mo bautismo si Juan kaniya kay matud niya, nganong mabautismo ka kanako? Nganong magpabautismo ka kanako? Ako man gani ang kinahanglan magpabautismo kanimo. Apan miingon si Jesus kaniya, sige lang tungod kay mao kini ang angay natong buhaton aron matuman ang pagbuot sa Dios. Busa misugot si Juan ug gibautismohan niya si Jesus. Sa dihang nabautismohan na si Jesus, mikawas siya sa tubig, unya na abri ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mikonsad kaniya sama sa salampati ug may nadungog nga tingog gikan sa langit nga nagaingon, mao kini ang akong hinigugmang anak, nalipay gayud ako kaniya. So ani nga punto mga higala, no, nga gikinahanglan gyud ay ang pagbautismo. Gipakatawo si Juan Bautista na tigbautismo aron mabautismo sa Ginoo. Ug niingon si Juan nga dili ko angay mobuhat niini, ako pa man gani ang angay nimo nga kuan. Pero niingon ang Ginoo, ha, niingon si Jesus Christ nga sagdi lang aron ma-fulfill ang tanan, aron matuman ang tanan, no, nga ginapanagna na sa mga propeta sa una nga panahon. So unya ang gipasidaan sa Dios kang Juan nga makuan daw ang